Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Nalingaw ka ba sa tong suroy-suroy, Rexon? Love? Okay lang. O saman, wa pa kayo ninong dumang lugar? Wa pa? Ayaw lang sa pugpug sa love. Oh, lugar! Ilugar ba Oh, Rexon? Ang ano ka rin mo gipahunong si Bimbo? Oh! Rexon! Rexon, asa man ka? Rexon! sundi siya, Binus. Kay mangita ko kaparkig klaro. Oh! Rexon! Rexon, huwag ako! Rexon! Rexon, asa ba? Hunong una! Murag dali makagawas. O sabi mo nakita ng lugar ah. Murag, Murag unsa? dinhi na ba ko? Uwa pa. Uwa ko kay numdum nga nakaani kay ning dapita. Kanang building unsa man na? Gym man na. Gym? Oh, gusto naman, Rexon. Okay ka lang maglakaw-lakaw din Adto ko na. Bimbo, dali. Musod si Rexon sa karate gym. Oh, Binus, pagandam. Kay murag familiar ni Rexon ang maong gym. Sir Tiggs? Wala, klaro na ni. Kay panlakaw na sad ka. Uy, matar ko. Nag-itom ka katanan, ha? Oo. Tanan mo itom, ha? Oh, para di ko klaro ba? May puti na sab kag balik layla. May puti ka. Kinahanglan mo balik ko sa kunaw, Sir Tiggs. Inigatubang na mo ni Rexon. Saan? Karon gyud. Karon? Oh. Karon kitang gabi mo balik dito dahil layla. Oh, Sir Tiggs, karon gyud. Pero kung kapuyan ka, ako dali adto. Uy, ayaw. Ha? Naman ka, ayaw. Magkuyog ka? Ayaw. Pabiya ka ta na unsa men taon. Partner in crime ko ta sukad pas una, di ba? Bitaw. So, mao gina magdungan tag adto dito na usa man kay. Lagi-lagi. Magtang mo sa isina. Sige. Mo nang pangandam ha. Para Oo. kuyog jud ka. Kihapon na ba? Manihapon tag sayo. Aron makalakaw tag sayo. Karate. Rexon! Rexon! May tingaling mo mauli lang ta. Bitaw, Bimbo. Mamauli na lang ta, uy. Gusto ko karate. O siya? O sa utay gusto kag karate? Gusto ko karate. Rexon, Sir, pero play ka, nabalik din sir. Ha? Dinhi na ko? Ang natural nga din ni Rexon kay nagpractice kag karate din di ba sir? Dinhi na gid ko. Musta si Bablay na sir? Layla? sir. Sir, may sakit si Rexon. Ayaw na siya libog-libog kasi mong gipanulti. May amnesia ko. Musta? Oh, excuse na ha. Bay. Kinsa man na si Layla? Gisultihan natin kabahin ng Laila Rexon. Dili ba? Nganong kauban man mi dinhi? Oh, dali na Rexon. Adol na sa bahay magsulti. Bitaw, Rexon. Subayan ka na mo ni Bimbo bahin ng Laila. Inig-abot na nato sa bay. Oh, manihapon lang tingnan tindaan. Una ta bumuloy sa inyo, Binus. Ay, di kulbaan ang sabkuray. Ha? Uy, kung nahadlok ka sa kumbuhaton, Sir Diggs, ayaw nila pagban. Oo, upan ko eh. Sa, partner in crime ko ta. Mag-inunungay ta. Oh. Nang hupaw mo lagi ka. Kung magod, Sir Diggs, Murabag ka ng gusto na dyan ko mag-isulti ni Rickson ba?
Oh, na. Bahala na lang ni kung mapusilan ta. Bahala na. Sabad yan, Sir Diggs, uy. Ikaw ba, tago lang sa nagmaayo? Hadlok mong gagang mapusilan. Kaya ako rin muso dito sa bahay ni Venus. Okay. Yan na kita sa bahay. Magsulti ta. Rexon, mupauli na si Bimbo. Oo. Mubalik ka? Mubalik og ma. Kwan, doon na lang ko'y importanteng buhaton, Nixon. Okay. Magsulti niya ta. Bahin ni Layla. Nixon, di na importante siya mong kinabuhi si Layla. Samok-samok lang niya na sa siya mong kinabuhi. Anak nagtulisan og kawatan. Bosa, ayaw pabuang anang bayana. Bitaw, ako na biya kang gisultihan, ana. Kung unsa gina si Layla. O kinalang mutuo ka di Venus. Kontrabida sa inyong kinabuhi ka na si Layla, Rexon. Gitintal ko niya. Mao ka na, Rexon. Bosa, ayaw gid padaan ng Layla. Kay mangingilad ng dako. Kung gusto kang makailagin ng Layla, mahimo ta kang dadoon sa lugar diin siya magpuyo. Sige. O ba niyo niya mi sa dapit nga gipuy-an sa maong mangingilad Bimbo, ha? Oh, sure. O ba mo? Oh, sige, mubiya na ko ha. O, ikaw, Rexon, pauwi na. Salamat, Bimbo. Swerte, hago na to ron. Huwag gwardiya ang guardhouse. Bitaw, marigong-ligoy ang langwardya. Dali na, mutungas na tapayon sa liyo sa bahay nila ni Venus. Dito lang. Saan? Oh, Wa sir. ka kulbay? Ha? Wa ka kulbay? Wa man, Sir Diggs. Dahil Layla kung Oh, unsa man? magkinaunsa ganyan panahon, no? Ayaw gyud ang taon ko biya ha. Ayaw gyud. Ay, dili na may tabo, Sir Diggs, oy. Hinay ko kamudagan, dito ti kabiyaan. Dali na, muli po tatas luyo. Unsa may imong gusto? Kape? Kapi lang. Manang! Manang! Ay, Inday, ma'am. Miabot na di ay ka mo? Kutawi mig kape si Rexon. With cream, ma'am? Oh, Manang, uwat na. Ha? Ay, nga naman dodong? May kaila kang Layla? Ha? Ay, kakukukuan. Nga naman dong, Rixon? Nga naman nangutana ka man. Oy, wala. O, ako'y kailang Layla, sir. Bisan sa atong silingan? Wala man ko'y kailang silingan dong, Rixon. Oy, sige ha. Magakutaw na ko kape. love. Love na unsa naman ka? Magsige naman hinog ka pangutana bahin sa kontrabida sa tong kinabuhi. Gusto lang ko nga. Gusto mo unsa? Gusto lang kong mapunan akong mga hikaila. Nga akong mga higala. Mahimong mapunan ang imong kaila. Pero dili pa karon. O man na lang sa atong kasal. Ipaila-ila ko na ikaw sa tanan mong kaila sa una. Ha? Mauna. Ako nang isaad nimo. Pero sa pagkakaroon, matugag sa'yo, ha? Okay. O, asa man ka? Sa veranda. Naunsa naman ko eh. Sir Diggs, Taas mo ako hangin sa una pero karon kuto mo lang sa tutunda ng akong hangin. malinag sa kuyo naman ko kaya, Sir Diggs. Nga lagi. Sir Diggs, Nga naman dai. sa verandas Las Venus sa Rixon. Oh, sa timpayana. Uy, di mahimo, uy. Ang may bawas Venus kanya ta din ni Sir Diggs. Rexon, ato na kumatog sa mong kwarto karon ha. Ha? Gusto na gid ko nga hatagan ti kasi imong gipangandoy nga baby. Ganahan na ba kayo kag lalaki? Mauna nga kung gusto. Oo. Mao nga karong gabi una.
Maghimo na tag baby. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!